tanan nga among hidunggan ug gipaluan ug ang gisugilon kanamo sa among mga katigulangan among isangyaw ngadto sa kaliwat nga umaabot ang mahimayaong mga buhat sa Ginoo ug ang iyang gahom ug ang mga katingalahan nga iyang gibuhat gihatagan sila sa Ginoo upang gikan sa gisugo niya ang kalangitan sa taas ug ang mga pultahan sa langit iyang giaplihan gipaulanan sila niya ug mana aron ilang ug gihatagan sila sa langit nung kalan-on gihatagan sila sa Ginoo upang gikan sa ang pansagamhanan gikaon sa tawo gipadad-an sila niya ug kabuhon sa mga kalan-on gidala sila niya ngadto sa iyang balaan ngadto sa kabukiran nga nadaog sa iyang tuong kamot